Si Migo Kulapo ako na sang bisitahon mga idol. Kay dugay-dugay na gyud wala na ko siya maduaw in town. Bisan og wala tuy ligo-ligo siya, mingawon lang gihapon ko niya. Oy Manikres TV, taro kay mingawon ka sa baho. Okay raman ang baho ing kupisot, hang lang kay sa mata gyud. Pag-shades lang Manikres TV. Maulagi unta pero wala na ako madalo lubot yok. Aw, agwanta lang sa kahang sa imong mata. Unya karon doon na kong mga idol. Tan-aw na to si Migo Kulapo sa atong outfit kaila pa paghihapon. Ay sus, Manikres TV, kada imong forma ilhan na dada ay Migo Kulapo. Dili sa takaingon ing kupisot, kay sa akong nang nagtabon man ko pod. Okay, sige, ato tan-aw no makailabag yun. Ari lang kumuhunong sa layo mga idol. Kay ako pang panid-an ng palibot. Kay lisod na kayong panahon baya karon. Daghan na kayong mga tao masasama ang loob. Unya, tanawan ninyo mga idol. Ug kinsa nang nagdulong. Oy Manikres TV, intil man na Manikres TV. Dili man na intiling ko pisot. Si Migo Kulapo man na pod. Bulingit lang na siya kay sige man na sa hikap sa makina. Maupag-ipag-abot niya ang iyang bunin ang atol na. Ngita o po lagi compliance. Sayan. Compliance. Ngita ko kita dakpan ba? Naunsa, magpadakop man hinuon siya. Nakibalo man gud siya sa prisuhan librera. Grabe naman yung luya naman kay kag forma. Mingaw kayo. Ha? Imong buhok, bro nagbuhok skokok. Oh. Naupaw may ta. Naupaw na kuno siyang sige kaon o patir sa tisa mga idol. In fairness, lami ba kayo ni mga idol? Ako challenge dire. Si Migo Kulapo ni aksyon kabalaka. Basta na ako'y challenge, maapiki man yun ni siya. Padani ing kopisot dire ba? Si Migo Kulapo gipadad anog super siya ni Engko Pisot. Ay sus, pang kondisyon ragod. Mo anak mo kuno ka. Ha? Jabo. Anda malay mo pusat daan. Para mga idol ako gihatag-hatag di ing kopisot. Pagchur dia, illegalista di kami ko, mga binuang di ka na, di kayo mga binuang di. Para mutakan nervyos na ko ba? Ikaw, hatag di ko ni ing kopisot. Inikaon ni mo na, hindi ko magkaon. Kung makataghoy ka, tagaan ka 100 pesos. Di ko. Tanawara, ni aksyon na siya kabalaka. Oy Manikres TV, ibaw na nadaan. Kana si Migo Kulapo nagpa-pressure na. Kay kanang imong 100 dili na kapaigo. Kay ang sting og Kulapo mahal na kaayo. 500. 100 na may gipadaging kopisot, lain sa kaya ko matapar. Oh, kitaan pagayon ako. Abtik kay nig matatawana. Kay pag ukab na ko sa akong pitakan, nakakita man siya na 500 ba. Maong nagpadungog-dungog din siya istorya. Unya, naay na malihog Migo Kulapo mga idol. Ang iyang sakyanan ipagawas niya kuno karon. Si Migo Kulapo, abtik kayo mga idol. Kay tiki-tiki naman pod ni ron. Abtiki kay na sa Migo Kulapo basta naay mga sponsor. Maugid lulubot yo. Pila ra may istorya mga idol si Migo Kulapo ni balik na. Kay kakaunon po ni siya sa akong gidanga super siya. Mamarugin ning buhok ro niya. Kay gikan papaya ni siya China. Ingon sa ing kopisot, kung dili ka kahurot, walay 100 pesos. Ihuho mo na mga baba. Pulburon may tawagan ni pulburon. Tamis kayo. Dapat inighuman ni magkaon, mutaghoy. Kanawas ko. Mutaghoy ha? Pulburon eh. Pulburon. Dapat Sigurista kay ning tawhana. pulburon lagi na. Pulburon lagi na, di mo to? Pulburon lagi na. Di mo ka mo to nga pulburon, pulburon lagi na. Nanigurugit siya mga idol. Ni aksyon siya kakuyawan kay basin unya inighuman niya kaon mahimo siyang super saiyan. Pulburon lagi na, lamig kay na. Ayo sige. Mga idol, na mga idol. Arisa. Asa mo ka? Bakit na mo man? Matagoy ko man ha. Ilawan na ako ha. Talay. Sigurista kayo mga idol, sigurista kayo. Lamay lagi kayo na naonsam kayo. Okay, di ba okay kayo? 100 pesos basta ikuman mo kaon, makatagoy ka. Ipanti kag 20 ha, 20. Ina. Gumayaan na. More may padaging kopisot na. Tanawara, ang iyang talimpi ni saka na. Uy, natural naman yung KSTV kay mahal kayong tiki-tiki. Mauray pulis, way kwarta. Oo mo sapi. Ihap ko ha. Iko 1, 2, 3. Up to 20 ha. Kung dili ni mo mahurot, ulay 100. Okay, 1. Ayaw, daw. Binuang. Inom na ko tubig. Inom tubig. Sige.
150 sige 150. Ito, kaya ang listing niya ay. Ini abot og 100, ay ini abot og 20 ha. Kita na ng sintos. One! Dugaya yun yan ha. Yaro, mapakita tubig, tupan ako. Tubig oy, dugaya sa oy. To, dugaya. Ayaw, no. 20 ra may ihapan eh. Sayang kasi 150 eh. Si Migukula po sa driver ng hingi nangayo og piso kaysa tubig iyang ipalit kay nahadlok siya matukan. Ang pulburon magpilit unya sa iyang tutunlan. To! Ayaw, no. Dugaya na oy. Are. Ano? Lagi. Dapat inikihap ko. Mayingan ko. Sila ko to, 20. 20. Ayaw, no. Dapat makatagoy na. Makatagoy na ka ha. 1! Ayaw, no. Iyo sa dugaya sa te. Okay. Tagsatat ka, Tera. 1! 2! 3! Ayaw, no. Ayaw sa dugaya na. Iyo, gina. 4! Ayaw talaga. Naunsam na 5 na. Ayaw ka. Dapat makatagoy ka po 20 ha. 6 7 ha. 8 9 9 ha 9. Oy ha, gamay lang kayo na. 9 9 10 200, ha? 10 11 12 13 tagoy oy inom tubig. Tagoy mo na. Matagoy daan kumakaon. 14 ay inom tubig. Tagoy daan. 15 na 16 17 18 na 19 tagoy 19 Tagoy. Lagi katagoy si Migukula po mga idol ay ang pulburon sa iyang tutunlan naghuot. Ma'am, tabangin ko tagoy, mabi. Okay, tagoy. Sige. Tagoy. Tagoy. Additional 5 1 Ayaw, no. May na akong tubig. Sige, inom tubig lang. Rabihan. Si Migukula po nihangyo in taon mga idol nga sa tubig kuno siya mainom kay para siya makatagoy in taon. Wala. Hinay kayo. Hinay kayo ha. Hinay ako sa. Wala. Duha. Diuti ko ka. Tulo. Kamu pa 5 na? 5? Upat na. Upat. 5. Wala. Out na. Wala na. Mga idol, salamat kayo kapisot. Kapitot. Kabuang ni mga amigong Ikre. Na, muhatag lagi pero gilitod-litod ko. Ipakaon ko kanunon sa buwang. Kapit ko madunlay yun. Mupilit na kuan. Ay. Sa gatos na ko rin yung kapisot. Yata na. Ingon si kapisot, sa gatos na yung... Uhaw na rin. Nga nung inom mo ka na kag tubig. Inom tubig na. Pinangayo kanina ko driver piso. Ang iuna lang ako sa kwenta. Na. Kadakong di malas. Uhaw kayo. Grabe. Ang pula po na ko. 100. Iting. Ay.